Ligong dagat, perting lingawas, langoy-langoy. Gikapoy, naluya, di nakasimba. Pakpak ang yawa. Namakpak man sa... Pakpak man sa... Uy, ang mga sakop na mo sa yawa. Pasaylo, Ginoo. Napakpak. Naaday sa sulutan. Bantayanan kay na. Di ta makahalata. Naaraday sa sud. Na ako'y pangutana kaninyo. Kung ikaw papilion. Tubag sa insakto ha? Huwag bakak-bakak. Unsa man ang imong pilion, maayong itsura o maayong kinaiya? Sigurado? Kinsa may 100% maayong kinaiya? Sige. Tanawa, kusog kay kinaiya, may pataas. Murag pila ra magkabuok, tulo ra kabuok diri, maayong kinaiya, sure na mo ana. Kinsa man maayo og dagoy. Maayo og itsura. Gisay gusto. Nay ko na ako may itsura. Asa makana bi explain ko no? Patay. Mauna. Ang kinaiya mausab, ang itsura di na mausab. Unsaon man ang itsura nga kung itsura murag alanganin. Bagnusan o kadelikado. Tanawa daw imong tupad kung nindot ba og itsura. O nindot ba og Guwapa? Kisa may nindot diri guwapa o nindot pug kinaiya. Napon mo ingon nga unsaon man nagwapa mao ra gyapon igtiguwang muhuyos ra magihapon na. Kadelikado. Pero kung mao na kung papilion gid mo, mas nindot siguro duha na Pero mao man ay garantiya nato kitang tanan moangkon kag sa dili gwapo o gwapa. Kaya naman, ayaw sawaya ang itsura sa imong silingan. Kaya nga no, hinimo ka na subay nitang dagway na to, pinahimo subay sa dagway sa Dios. Unya imo nang sawayon, murag kag nagsaway sa Ginoo o sa Dios. Iyang binuhat ka na. Mao na, ina imo silingan, praise the Lord ni Moter. Praise the Lord imong dagway. Karon unsay atong ebanghelyo, hugaw silag mga kamot apan nangaon sila og pan. Unsay giingon sa mga Pariseo? Ngano man na imong mga sumusunod nangaon man nga hugaw kamot, bawal na sa balaod, dili na mahimo. Unsay tubag ni Kristo? Ngano mangyod nga gifokusan ninyo ang balaod sa tao apan dili balaod sa Dios. Unsa man ni balaod sa Dios? Ibalo mo? Gugma. Ang gugma asa man na makita? Asa man na magsukad ang gugma? Sa kasing-kasing sa tao. Mao na manikamot ta kung kani mao'y makapalangit, mao gingon sa atong pagbasa. Kung ang atong gugma, ang atong kasing-kasing nga maayong binuhatan, maoy makapalangit gayod sa Dios, kinahanglan atong paningkamutan nga buhaton. Pero ngano man gyud nga dili man ta makasimba kung dili pula ang imong bil. Para gwapa. Okay naman na, di ba? Ngano di day kagwapa daan. Kinahanglan pagwapahon kay ngano, atimanon man nato na ang gihatag sa Dios nato. Kinahanglan mag-ilis kag maayo kay naa may grasya nga nadawat mao man atong ebanghelyo ni agi, di ba? Pero ang reminder lang ani,
ayaw focus kaayo nga kana na lang gyud. Ang labing importante naggikan sulod sa imong kasing-kasing gugma, relasyon sa isig katao. Kung sa gingon daghan kito gimension kaganiha, no? Pagpangawat, pagpatay, pakigilawas, batig kinaiya, garbo, sa pa to? Kasina, mga silusa, ni Asinso ang silingan. Nasuko ang silingan kay ni Asinso. Uy, sa'y labot nimo. Ha? Kaya nga no, gipangutangan ka. Kaya para mo Asinso siya, wala baya. Mo man ang problema na ito mga Pinoy. No? Kasina, kaibog. Ano pa? Ha? Kasuya, mauro man na siya. Ano pa? Batasan nga, di makaon. Arang siluso kaayo. Unya, dili ka maong mo pasaylo. Kanang tanan nga mga bati, dili gyud na makapahimuot. Kay ngano, dili na iya sa Dios. Ang iyang gusto, gugma. Balaod sa Dios, gugma, kinahanglan nga naa sukad sa atong kasing-kasing. Unsaon man nato nagsigitag simba kun ang atong kinahiya maura gyapon. Ayaw na lang simba. Kaya dingon ra ba sa atong pagbasa, gikinahanglan dili lang tataman sa pulong sa pagpaminaw, kundi ang maayong buhat nato. Unsa man namingon nga, mao na dili mi mo simba Father. Kay ngano, tanawa na sigig simba diha o. Tanawa iyang batasan, mao ra man gihapon. Tawa ilang kinaya sa sulod sa pamilya. Sige ra man gyapon away. Tinuod na dili. Tinuod gyud na. Bato-bato sa langit. Ang matamaan, huwag magagalit. Delikado. So kasagaran na to, kita nga naa sa simbahan, kay kamo nga sigig simba, kamo nga sige og ampo, maunay bantayanan kay ngano, maunay birahunon sa yawa. Paduol ka sa Ginoo diri, Lord, paduol ko simba, ampo, tanan. Guyuron sa kasyawa, ayaw lagi diha, diri lagi ta. Unya ikaw mag-struggle man ka, Ginoo dili. Ayaw sigig ampo. Nili talaag sa ta kay nindot kaayo manglantaw sa tag concert. Di ba? Maglibog ka time sa Domingo man, maligo daw mig dagat. Unya na lang mi sa hapon musimba. Ligong dagat perting lingawas langoy-langoy. Gikapoy naluya di na kasimba. Pakpak ang yawa. Namakpak man sad. Pakpak man sad, pang mga sakop mo sa yawa. Pasaylo Ginoo. Napakpak. Naaday sa sulod, tanaw, bantayanan kay na. Di ta makahalata. Naaraday sa sud. Delikado. Mao na, kinahanglan dili ta magpailat, labi nagpula-pula og ngabil. Kumidjar na nay ha. Kumidjar na nay. Ang punto nato mga igsoon, okay lang man na siya. Pero kung ang atong una-una na focus na lang gyud sa pagpagwapa, pataas sa ilong, pataas sa height, di na magyud mo taas. Di sa gunsaog katulog. Di na mo inat. Ang sige na lang tag-focus ana maglaban atong ulo. Ako gani sa gina sa ko inat-inat batag Disyembre di gyud. Kundi na lang gyud dawato na lang na nato. Ha? Oh, labad man gani akong ulo unsa na pagkulor-kulor nako pareha sa imo ha. Unsa man gipkulor-kulor nahurot naman hinuon. Lisod. Unya kabalo ka og dili mo tubo, maproblema ta. Ikaw unsa imong gihuna-una aron nga ma-enhance. Unya dili gyud ma-enhance. Problema kaayo. Una ang timaila nato dili nato usikan ang atong panahon.
Dili na to usikan nga ang atong gipaningkamutan puros lang outward, puros exterior nga makita sa mga tao. Madayig dahil hala ka nindot niya, hala ka gwapo, kagwapa, hala ka maayo niya, hala ka... Dili. Ang gusto sa Dios unsay tinuod. Unsay matuod. Dili ta magbantay kung hugaw ka, hugaw siya, hugaw kamot, hugaw ang iyang sa tanan hugaw. Pero ang nasa sulod, ang genuine, ang tinuod nga kinaiya, ang pagkakristohanon maoy makapalangit. Muna mga kaigsunan, hinaoton ta nga sa atong pagpaminaw ning atong ebanghelyo nining Domingo maghatag kini og pagsabot sa atong kaugalingon.